Happy Fiesta o Happy Birthday sa simbahang Katoliko o kadatong tanan isip simbahan. Tignan na imong tapa niya, Happy Birthday. Karon nagdawa itong isaulog ang Domingo sa Pentecostes o ang pagpadala sa Espiritu Santo. Giingon usab kini nga mao kini ang birthday sa simbahan. Birthday tungod kay human sa pagpadala sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, nagsugod sila sa paggawas o sa ilahang mga kwarto nga gitaguan ug nagsangyaw sa maayong balita. So mo kini ang sinugdanan sa human sa pagsulod no sa pagpadala sa Espiritu Santo, nagsugod na dayon sila sa pagsangyaw. Kay ganit ini sa atuang Ebanghelyo, itrangkahan nila ang kultahan. Human sa pagpadala sa Espiritu Santo, naabli ang kultahan ug nagsugod sila sa pagsangyaw hangtod karon nagpadayon. O pinaagyo sa hining pagsaulog sa Domingo sa Pentecostes, makaingon kita nga ato ang relihiyon adunay sinugdanan, adunay gihikanan, ug nagsumikad gayud kini kang Kristo sa ato ang Ginoo. Siguro kung atong tanawon, daghan ang muingon nga sila ang tinuod nga relihiyon. Hangtod karon daghan kayo mo claim nga sila ang tinuod nga relihiyon. Pero kung atong tanawon, ang tinuod nga relihiyon mahibaw-an at God o ang iyahang kasaysayan, the history of the church. O ting atong pagsaulo, atong man-trace back no ang ato ang relihiyon, ang ato ang Katoliko nga simbahan nga nagsugod gayud gikan pa sa mga apostoles, gikan sa ato ang Ginoong Jesucristo. No makatrace ta. Ug mo kana ang pagpadayag unsa ang tinuod nga relihiyon. We can trace the history. No, nga nagsugod kayo gikan sa atong Ginoo. Munang gasaulog kita ang birthday sa simbahan tungod kay makatrace ta asa kini kasugod. O ganit kung atong tanawon kung gasaulog kita og birthday, makatrace ta asa ta kasugod. O nagpadayag na nga dito kita tinuod ta na dito ta nagikan. Dito ta ang ato ang amahan, ang ato ang amahan kay makatrace ta sa ato ang birthday. Ug mo kini ang ato ang gisaulog sa ato ang simbahan karon. Makatrace ta dito sa sinugdanan ug kanusa nagsugod ang ato ang simbahan. Ikaduha, atong milabay na Domingo, mga ka-Domingo, ang ato ang kasaulugan na gisgot sa pagbiya sa ato ang Ginoo. Ilabi na sa iyang pagpasaka sa langit. Sa iyang pagsaka nato sa langit, no? At atong milabay na Domingo, atong gisaulog ang Domingo sa Ascension, no? Pagsaka sa ato ang Ginoo dito sa langit. His departure. Karong Domingo sa the arrival. Nay biya, ako na yung abot. Kay iyahang ipadayag nga dili ko kabupasakdan hangtod sa katapusan sa kalibutan. O karon dayon nga Domingo, the arrival ang moabot. Kini sa kini moabot. Ang pasalig sa ato ang Ginoo na ipadala niya ang Espiritu Santo. Gani akong ipadayag na ang Ginoo mibiya dili aron pasagdan. Kay kasagaran sa namiya pasagdan. Yaan ka kay aron pasagdan. Pero ang Ginoo sa iyang pagbiya, gibiyaan pa din aron pasagdan, kundi aron mabulahan. Muni ang hinungdan sa iyang pagbiya, dili aron pasagdan, kundi aron mabulahan. O ganit kung atong tan-aw, dili man siguro tanang pagbiya atong ikasakit. Ganit hangtod karon nag-ampo ta nga mobiya na ang COVID-19. So malipay kita kung naay mobiya, ilabi na kining COVID-19. Dili mo tanan nga moabot atong ikalipay. Karon ang mga NGO na balaka sila kung moabot na ang
mga OFW kay bisan na ay dala na COVID-19. No? So muni ang ilang kabalakan kining balik sa probensya no ang mga OFW. O kini nga to ang pagsaunod karon nga arrival dili COVID-19 ang ato ang dala kundi ang balaang Espiritu Santo. Dili gikan sa China, dili gikan sa Davao, dili gikan sa Manila, dili gikan sa Cagayan, kundi gikan sa langit, gikan sa ato ang Ginoo. No ang ikatulo nga persona sa Trinidad, ang Espiritu Santo. Unsa ba ang iyang dala kanato? The arrival, unsa ang iyang dala? Sa iyang pag-abot, unsa ba ang dala sa Espiritu Santo? Sa sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia, iyang gipadayag no ang bunga sa Espiritu Santo nga ato gining nadawat. Una, gugma, kalipay, kalinaw, pasensya, no? Pagkamaayo, pagkamakanunayon, faithfulness, gentleness, self-control, counsel, fortitude, knowledge, piety, fear of the Lord, kindness. Mo kini ang bunga sa dala sa ato ang Ginoong Jesucristo sa Espiritu Santo nga iyang ipadala kanato. O sa Gospel of John, sa Gospel of John, adunay 7 ka buhat sa Espiritu Santo. Una, kaalam, no? Wisdom, understanding, counsel, no? Fortitude, knowledge, piety of fear of the Lord. So mo kini ang iyahang kanang 7 ka mga buhat sa Espiritu Santo. Kung atong tan-awon sa ako nagdingon, mao kini ang ato ang nadawat sa pagpadala sa Espiritu Santo. Dili ang pagbiya sa ato ang Ginoo dili aron pasagdan, kundi aron mabulakan. Pinaagi ini nadawat usab kini kanato pinaagi sa ato ang tag sa kabunyag o gilik-on diya sa ato ang tag sa kakumpirma. Nga sa ato pa, kung atong tanaw, gipasagdan ba kita sa pagbiya sa atong Ginoong Jesucristo? Wala. Nabulahan kita. Ugmaw ka na ang ato ang gisaulog karon. Sa pagpadala sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, nga atong gisaulog karon, we are blessed. Nabulahan kitang tanan. Muna kung atong tanaw, we are rich. Mga dakot kita, nga naman kay walay makakuha niini dinhi kanato. Kining bunga sa Espiritu Santo o buhat sa Espiritu Santo. Siguro kung atong tan-awon naa ba ni kanato, pagsabot naman siguro ni kanato, no? Kaalam naman siguro ni kanato, tambag naman siguro ni kanato, no? Kahadlok sa Ginoo naman siguro ni kanato. Nakakitang tanan ni kaluoy naman siguro ni kanato. Gugma, kalipay, kalinaw, naani nato. Nasa ato pa, we are rich. No? Nabulahan kita. Apan mga igsoon, wala di pasabot kung naa kini kanato na wala na'y problema. Tinuod, gigasahan kita, nabulahan kita sa wala ang Espiritu Santo. Pero wala na pasabot na wala na'y problema. Wala na pasabot sa ato ang Ginoo nga wala na'y problema. Gani, kanunay niya ibalik-balik ka nato. No? Pasana ninyo ang inyong cross o sunod ka nato. Wala na pasabot nga ano na'y ka nato. Wala na'y mga kasakit. Wala na'y sakit. Wala na'y kalisod. Pero ipadayag sa ato ang Ginoo nga kining tanan unsa man nga mudamot niya sa ato ang kinabuhi, aduna kitay katakos sa pag-atubang o pagsadubang niini. Ug mausab kana ang dako kayo nga gusto niya ipadayag nining krisis nga ato ang ipadangat karon, nga ato ang gatubang karon. Nga bisan pag-ini, ining tanan nga problema, ining COVID-19, we have the capacity to fight
ug we have the capacity to win. Ug mao kana nato ang ginauman. Ug naa ka nato nag-uban ang Espiritu Santo. Nga bisan pa unsa ang mga kalisod nga ang gidagat sa atong kinabuhi karon. Unsa man ang problema nga naa ka nato karon. Aduna kitay kapasidad sa pakipatok niini. Ug aduna kitay kapasidad sa pagbuntog niini nga naman tungod kay anaa ka nato ang Ginoo. Nag-uban ka nato ang Ginoo. Palihog na